Dayon ang Dios ning matahom na usab nga kabuntagon maayong adlaw kaning tanan akong mahinumang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano no sab inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magoli o ano na sab kita magatuon sa mga pulong sa Dios nining maanindot na usab nga adlaw karon. Ug ang ato karon nga tun-an mga igsoon kini ang sulat dinhi sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 7 paingon sa 13. Ug ako kining pag-uluhan mga igsoon, ang mga ilhanan sa dili pa ang katapusan. Hallelujah. Akong pagabasahon mga igsoon. Marcos 13 bersikulo 7. Og inikadungog ninyo mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, ayaw kamo kakuyaw. Kinahanglan gyud kini nga mga kitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kaya man naggubat ang nasod batok nasod ug ang ginharian batok ginharian ug mahitabo ang mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Mahitabo ang mga gutom apan kini sinugdanan lamang una sa mga kasakit. Apat kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon kay kamo ilang igatugyan ngadto sa mga hukmanan ug kamo ilang pagabunalan sa sulod sa mga sinagoga ug kamo managbarog atubangan sa mga gobernador ug sa mga hari tungod kanako aron makapanghimattuod kamo ngadto kanila. Ug ang maayong balita kinahanglan igawali una ngadto sa tanang kanasuran ug sa diha nga ila nakamong pagataralon ngadto sa mga hukmanan ug itugyan kamo ayaw ninyo kagul-ing daan unsang inyong igasulti. Apan kinahanglan isulti ninyo ang bisan unsa nga igahatag kaninyo niadtong tukna kay dili kamo mao ang magasulti kun dili ang Espiritu Santo. Ug ang igsoon magatugyan sa iyang igsoon ngadto sa kamatayon ug ang amahan magatugyan sa iyang anak. Ug ang mga anak mosupil batok sa ilang ginikanan ug magapatay kanila. Ug pagadungtan kamo sa tanang tawo tungod sa akong ngalan apan ang mulahutay hangtod sa katapusan pamaluwas. Dalagon ang Dios maigsoon. Ang Dios magapanalangin kanato sa iyang mga pulong. Dinhi maigsoon sa atong gibasa karon sa Marcos 13 ang nagiskot kabahin sa mga ilhanan sa dili pa katapusan maigsoon. Ug matod pa maigsoon kini mao ang sinugdanan maigsoon sa mga kasakit bersikulo 8. Apan kini sinugdanan lamang una sa mga kasakit. O kini maigsoon ang ato karon nga pagkatun-an. Kining mao nga pagtulunan mabasa usab kini maigsoon sa Mateo 24:1-28 ug sa Lucas 21:5-24 ang nagisgot maigsoon sa mga ilhanan sa dili pa ang katapusan. Akong pagabasahon pagbalik maigsoon. Mateo 13 bersikulo 7. Ug ani kadungog ninyo og mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, ayaw kamo kakuyaw. Kinahanglan kini nga magakahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Padto pa sa atong Ginoong Hesus maigsoon sa iyang mga kinun-an sa mga apostoles o bisan pa kanato usab karon sa atong panahon. Ang pulong sa Dios nagasulti kanato maigsoon. Nga sa diha nga kita maigsoon makadungog maigsoon og mga gubat, dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Madto pa ayaw kamo kakuyaw. So dili kita maigsoon angay nga matarantang, dili kita angay nga mahadlok dayon maigsoon tungod sa atong madungog, tungod sa atong makita sa atong panahon karon ang nagakahitabo maigsoon sa sama sa nasod sa Israel
nga diin atuman maigsoon ang mga pulong sa Dios nga makadungog kita maigsoon og mga gubat ug karon gayud maigsoon sa atong panahon sa atong presente nga mga adlaw nagakahitabo maigsoon ang mga pulong sa Dios nga adunay mga gubat nga nagakahitabo maigsoon sa ah, pipila ka mga nasod. Una sa Russia ug sa Ukraine ug nagapadayon pa ang mga gubat ug karon nining pipila ka mga semana o bag-o pa lang maigsoon nining niaging mga adlaw ug hantod karon nagpadayon usab ang gubat maigsoon sa Israel batok sa Hamas militant no kining mga terorista nga mga tao maigsoon ug nga uban usab ang Hezbollah mao gyapon maigsoon kining maong mga terorista nga mga grupo nga nahimo maigsoon nga kaaway karon maigsoon sa Israel nga mao'y pag atong madungog o makita maigsoon diha sa social media o sa atong mga telebisyon maigsoon o madungog nato sa mga radio diin ang padayon maigsoon nga gubat sa Israel batok sa Hamas no? O nga daghan na maigsoon usab ang pipila ka mga daghan mga tao ang matay maigsoon lilibo no ang mga matay maigsoon ug mga uban mga samaran adunay mga tao sab nga kidnap maigsoon gina-hostage maigsoon sa Hamas militant ug padayon pa maigsoon ang pag rescue maigsoon kanila pinaagi sa mga sundalo usab sa Israel ug sa uban usab sa mga uban nga sundalo ni apil na usab maigsoon ang mga sundalo sa Amerika ug kining mao nga gubat maigsoon gina lantaw sa tanan karon maigsoon daghang mga tao nga diin maigsoon adunay ka balaka no adunay kakuyaw nga mahimo kini maigsoon nga mahimong sinugdan sa ikatulong gubat sa tibuok kalibutan tungod kay daghan man usab ang mga nasod maigsoon nga diin nakapalibot maigsoon sa Israel nga kining maong pipila ka mga nasod kaaway daan maigsoon sa Israel sama sa Syria no sama sa Egypt ug sa Iran no kini maigsoon ang mga kaaway maigsoon sa Israel o uban pa nga mga nasod maigsoon ug dinhi maigsoon karon ang gubat sa Israel tali maigsoon sa Hamas kini maigsoon sila mga tuohan maigsoon nga mga Palestinians no ang kini ang Hamas maigsoon aduna sa ini adunay ingon usab nga dili kini Palestinians nagpakaroon lang Palestinians maigsoon apan mao lamang kining maong grupo kining maong nga mga terorista nga grupo nagpasiugda gyud maigsoon alang sa kasamok ug kagubot maigsoon sa Israel kini usab sila maigsoon gigamit sa dautan
aron nga padayon maigsuon ang kasamok nga masinati maigsuon sa Israel. Diin kini ang Israel maigsuon, kini usab sila giila nga mga katawhan sa Dios maigsuon. Sa sinugdan maigsuon atong mabasa sa Balaang Kasulatan nga ang Israel mao kini maigsuon ang gihatag nga ngalan maigsuon kang Jacob, no? Diin nga si Jacob maigsuon nga anak ni Isaac. Ang anak ni Isaac maigsuon si Jacob ug si Esau, no? Diin maigsuon nga kini si Jacob maigsuon adunay panahon nga siya maigsuon ni kalagyo tungod sa nahimo sila nga nagkaaway sa iyang igsuon nga si Esau. Sa diha nga si Jacob maigsuon iyang giilog ang panalangin unta nga alang sa iyang igsuon nga si Esau nga gihatag ni Isaac nga ilang amahan, ug nga si Esau maigsuon tungod sa iyang dako nga kasuko maigsuon tungod sa gihimo ni Jacob maigsuon nga paglingla kaniya maigsuon og sa iyang amahan, nahiadto kaniya maigsuon ang mao nga panalangin ug mao kadto maigsuon ang hinungdan nga mikalagyo maigsuon si Jacob. Ug sa diha nga adunay panahon maigsuon nga iyang gikahibalag ang manulunda sa Dios maigsuon. Ug mabasa ko na maigsuon sa Genesis, no? Nga nakig-away si Jacob maigsuon sa manulunda hantod sa kaadlawon, ug nga didto maigsuon tungod kay iya man gipildi ang mao nga manulunda maigsuon, sa maong panagbugno gihatagan siya maigsuon og pabor diin nga gipangutana siya maigsuon og unsa man iyang ngalan. Ug nga sa diha nga iyang gisulti ang ngalan nga siya Jacob, giilisan maigsuon ang iyang ngalan Jacob ug Israel. Ug mao kini maigsuon ang ngalan maigsuon sa Israel nga ilang ginabatunan gikan kini maigsuon sa ilang mga ginikanan sa sinugdan pa gikan kang Jacob maigsuon nga gihatag kaniya sa Dios maigsuon ang ngalan nga Israel. Ug ang Israel maigsuon naila nga sila maigsuon ang mga katawhan sa Dios. Taliwala maigsuon nga ang Israel ang mga Hudiyo sa panahon sa atong Ginoong Jesu-Kristo sa diha nga niya sa dinhi sa kalibutan, diha nga nagpakatawo ang Dios pinaagi maigsuon sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Wala siya maigsuon ilha maigsuon sa mga Hudiyo, no? Wala siya dawata maigsuon sa laktod o hinuon hinuon siya maigsuon gihukman nga patyon pinaagi sa paglansong sa krus maigsuon. Ug mao kini maigsuon ang kasaysayan sa kinabuhi sa pagpakatao sa atong Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kadto maigsuon ang katumanan usab sa plano sa Dios aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan, sa iyang mga pinili ug mga linuwas, sila nga mga taga-Israel o kanato usab nga mga Hintil nga nakadawat usab og grasya maigsuon sa kaluwasan pinaagi maigsuon sa kamatayon sa atong Ginoong Jesu-Kristo sa diha nga gitubos kita sa atong Dios pinaagi sa pagpakamatay sa atong Ginoong Hesus dito sa krus maigsuon aron matubos mapasaylo ang atong mga kasalanan, kita ang iyang mga katawhan, kita ang iyang mga pinili o iyang mga linuwas. Padayon ta maigsuon bersikulo 8, Marcos 13 bersikulo 8, kaya managubat ang mga nasod batok nasod ug ginarian batok ginarian ug mahitabo ang mga linog sa nagkalaing-laing mga dapit.
mahitabo ang mga gutom apan kini sinugdanan lamang una sa mga kasakit. So, klaro maigsoon, no, kini ang nakakitabo maigsoon nga mga gubat karon maigsoon nga nagapadayon sa Israel ug wala kita mahibalo maigsoon og kanusa kini mahuman ang mao nga panagubat maigsoon. Aduna pa bay uban nga mga nasod nga moapil niining maong gubat maigsoon batok sa Israel. Ilang ginhugon-hugon nga mo apil maigsoon ang nasod sa Syria o unsa bang nasod maigsoon o ang Iran. So wala kita masayod maigsoon. Ang kahubuton sa Dios mao'y matuman maigsoon kung unsa man ang plano sa Dios. Mao gid kana maigsoon ang mga kahitabo. Apan mato pa maigsoon usab sa pulong sa Ginoo sa Lucas 21 atong basahon maigsoon usab. Ang nagiskot kabahin mitungod usab nining maong panghitabo nga nagakahitabo karon usab sa Israel. Ang gubat sa Israel dinhi maigsoon sa Lucas 21 bersikulo 20 mato pa dinhi maigsoon. Apan sa diha nga makita na ninyo ang Jerusalem nga pagalikusan sa mga kasundaluhan, nan inyong masabot nga nagakahiduol na ang pagkalaglag niini. Praise God. Mato pa maigsoon, yang gisulti sa iyang mga tinun-an nga sa diha nga moabot ang panahon maigsoon nga ang Jerusalem pagalikusan. So sa ato pa ang Jerusalem maigsoon, mao kini maigsoon ang sentro usab sa Israel, no? Pagalikusan sa mga kasundaluhan. So sa ato pa sila maigsoon tabangan maigsoon pagalikusan sa mga kasundaluhan. So dili lamang usa ka nasod nga mga adunay kasundaluhan kundi tanan kaha maigsoon mga kasundaluhan, tanan nga mga nasod maigsoon uban sa ilang mga kasundaluhan mo tabang maigsoon. Tabangan nila kini maigsoon ang Jerusalem, ang Israel. Nan inyong masabot nga nagkaduol na ang pagkalaglag nini. So mao maigsoon ang pagkalaglag, no? Nga sa una nga niagi nga panahon nahitabo na maigsoon nga ang Jerusalem maigsoon nalaglag sa diyang napildi sila maigsoon sa panahon pa ni Titus, no? Nga diin maigsoon gibihag ang Jerusalem. Gipildi maigsoon ang Israel maigsoon. So ug sa ato usab karon nga panahon wala kita mahibalo maigsoon nga ang mao gyapon nga sitwasyon mahitabo gyapon maigsoon panghitabo sa Israel mahitabo gyapon maigsoon nga diin sila pagalikusan, sila tabangan maigsoon sa mga kanasuran, no? Daghang mga nasod ang makig-away kanila maigsoon. Apan mato pa maigsoon mao lagi maigsoon ang pulong sa Dios lagi iskot maigsoon nga kinahanglan kini nga magakahitabo maigsoon. Hallelujah. Mato pa sa bersikulo 8 mato pa dinhi maigsoon kay malagubat ang nasod batok nasod ug ang ginharian batok ginharian ug mahitabo ang linog sa nagkalain-laing mga dapit. So kauban na kini mga linog kini nagakahitabo sa maigsoon sa ubang mga nasod maigsoon sama sa Afghanistan, no, uban maigsoon sa Libya kini mga baha maigsoon sa China diin nga nagmato pa nahitabo ang mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. So mga dagkong linog maigsoon, mga makusog nga mga linog nagakahitabo karon maigsoon sa atong panahon. Ug mato pa mahitabo ang mga gutom. So pinaagi nining mao nga mga kalabinad maigsoon. Kini ang mga linog, mga baha o uban na usab maigsoon kini ang pandemya, no? Diin maigsoon adunay mga sakit nga pangabot maigsoon sa mga katawhan maigsoon bisan diin nga nasod
sa ato lang nga nasinati migsoon bago pa lang padawin pagani migsoon ang coronavirus, no? Ug nga aduna pay prediction migsoon nga aduna na say pinaka kusog nga pandemic migsoon, pinaka grabe o nga pandemic na usab migsoon nga masinati migsoon sa kalibutan, no? Tibuok kalibutan man gid migsoon ang epektuhan sa pandemic migsoon tungod sa coronavirus. So ang kini migsoon ang duna na say virus karon nga moabot migsoon nga matud pa X virus na ni migsoon. Sa ato pang maigo ni migsoon X na gid. Grabe na, no? Apan matud pa unya mga gutom tungod ni migsoon pandemya, tungod ni mga gubat. So sa mga nasod migsoon nga diin ang gubat karon sama sa Israel, labi na karon migsoon sa dapit sa Gaza, kining maong lugar diin karon ang grabeng bakbakan migsoon ang mga pag-airstrike migsoon sa Israel sa Gaza Strip diin migsoon nga daghan na mga sibilyan ang damay migsoon nangamati usab, no? Ug ini pa lang bag-o pila ka mga adlaw migsoon nga diin nadamay ang usa ka ospital diin adunay daghan migsoon mga kapin kung kulang 500 ka mga civilians migsoon ang nangamatay, no? So grabe migsoon ug sa pagkaron nagpadayon pa migsoon ang giyera sa Israel. Apan man pa migsoon sa pulong si Dios nga mao kini migsoon ang sinugdan lamang migsoon. Matud pa sinugdan lamang una sa mga kasakit. So kini pa lang migsoon ang kuan pa lang introduction pa lang ni migsoon, hallelujah ang nagakahitabo sa atong panahon karon migsoon. Mao palay pagsugod. Dili kita migsoon angay mahadlok mataranta nga matapos sa gid ang kalibutan, no? Kitay matapos migsoon dili ang kalibutan matapos. Mao na ang usab migsoon nga nagakahitabo, no? Ang kalibutan di pa matapos apan ang mga tao migsoon hinay-hinay nakatapos migsoon. Ang mga henerasyon pila na kita karon migsoon, kapila na kita nga henerasyon migsoon nangatapos na ang mga henerasyon sa atong mga ginikanan. Ang atong mga lulo sa atong mga lulo migsoon hantod sa atong panahon karon. Ang mga tao mo madali nga matapos migsoon. Apan ang kalibutan dili pa matapos. Diha patud pa sa pulong si Dios. Matud pa sinugdan lamang una sa mga kasakit sa kini ang mga gutom karon migsoon sa atong panahon halos tanan kanasuran migsoon nagilaid kita migsoon nakasinati kita og gutom tungod sa pagmahal sa mga produkton, tungod lagi sa padayon nga mga gubat sama sa Ukraine ug Russia migsoon nga diin mo'y naka-trigger migsoon sa pagtaas sa presyo sa krudo ug gasolina ug uban na nini migsoon ang tanang mga palaliton. Okay, ang tanan migsoon nga mga produkto tanan nato migsoon nga mga galamiton usahay migsoon kini paagi migsoon sa transportasyon, no? Ang transportasyon diha migsoon gigamit migsoon ang krudo ug gasolina, no? Pinaagi sa mga barko, pinaagi sa mga eroplano, pinaagi sa mga sakyanan. So tanan migsoon naggamit migsoon og krudo ug gasolina. Usa nga pagmahal migsoon sa krudo ug gasolina, ang tanan migsoon nga mga produkto, tanan mga kargamento migsoon mahal usab migsoon. Uban pa nini ang pagmahal sa mga palaliton sa atong mga pagkaon tungod kay ni mahal man sad migsoon ang mga fertilizers, no? Ang mga abono. So mamahal usab migsoon ang mga gulay uban pa nato migsoon nga gisaligan nga pagkaon sama sa humay o atong ginakaon migsoon nagakaon kita og bugas, no?
O nakaon kita og bugas sa mais, no. Ah, ah, ang tanan may igsoon o trigo, no, sa uban nga mga kanasuran. So kitang tanan may igsoon nakasinati may igsoon sa kalisod tungod may igsoon ining tinggutom, no, tungod sa pagmahal sa mga palaliton. Bersikulo 9, apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon kay kamo ilang ikatugyan ngadto sa akmanan ug kamo ilang pagabunalan sa sulod sa mga sinaguga ug kamo managbarug sa atubangan sa mga gobernador ug sa mga hari. Tungod kanako nan makapanghimatuod kamo ngadto kanila. So kini may igsoon usab sa mga Kristohanon sa atong panahon karon may igsoon makita nato may igsoon nga dunay mga paglutos, no. Daghan karon may igsoon mga nasod diin nga ang mga katawhan sa Dios, ang mga Kristohanon may igsoon ginalutos sila may igsoon. Kanato usab may igsoon adunay mga paglutos, no, dili lamang individual o sa ato nga personal nga tagsa-tagsa kundi dili may igsoon nga sa relihiyon karon may igsoon adunay mga paglutos may igsoon sa nagkadaiyang nga relihiyon, no. Ang nagapasulabi karon may igsoon mao ang dako nga relihiyon diin usab kining dako nga relihiyon may igsoon iya ra man usab kining mga anak. Ang mga gagmay nga relihiyon may igsoon makita nato may igsoon nga diin kining maong misteryo may igsoon sa Babylonia may igsoon ang relihiyon sa babaeng bigaon nga diin may igsoon mao ang inahan sa tanang relihiyon dinhi sa kalibutan. Nagalutos may igsoon sa mga tinuod nga mga Kristohanon, tinuod nga mga anak sa Dios, tinuod nga mga katawhan sa Dios may igsoon. Nagalutos pinaagi may igsoon sa pagsupak, pinaagi sa hinay-hinay may igsoon nga panglimbong may igsoon sa mga katawhan ngaya sa Dios may igsoon. Pinaagi sa paglingla sa bisan unsa man nga paagi may igsoon sa makarelihiyon nga pamaagi o unsa ba may igsoon diha baka may igsoon sa pamaagi may igsoon sa material o financial may igsoon nga sistema o bisan pa may igsoon sa political, no, sa politika diin may igsoon nga diin nga ang mga katawhan sa Dios may igsoon kung ato lamang masabtan may igsoon nga hinay-hinay kita may igsoon ginapiit may igsoon. Hallelujah. Sa atong panahon karon ug nga mato pa may igsoon kini makapahimong makapanghimatuod kita may igsoon ngadto kanila nga aniya sa kalibutan may igsoon. Ug sa bersikulo 10 ug ang maayong balita kinahanglan igawali una ngadto sa tanang kanasuran. So ang maayong balita may igsoon, ang maayong balita karon may igsoon walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang maayong balita may igsoon, siya ang namatay, gilubong, nabanhaw may igsoon. Diha may igsoon nga ang atong Hesus siya gilansang sa krus ug unya gilubong siya may igsoon sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Ug mao kadto may igsoon nga diin ang atong Ginoong Hesukristo siya may igsoon nagtubos sa iyang mga katawhan may igsoon nakabaton kita og kaluwasan nga ang tanan nga mosalig kaniya may igsoon modawat sa atong Ginoong Hesukristo modawat sa maayong balita. Siya ang maayong balita may igsoon. Ato pa ni Apostol Pablo sa Roma 1:16 wala ko'y kaula maayong balita kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kulasan sa tanang mga tawo nga motuo. Una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Greciano usab kita usab nga mga Hentil may igsoon. Ang maayong balita walay lain may igsoon ang atong Ginoong Hesukristo. Siya lamang may igsoon ang kaluwasan. Siya lamang may igsoon sa atong panahon karon may igsoon sama sa panahon ni Noe. Si Noe naghimog arka may igsoon nga si Noe lamang o ang iyang pamilya
nga nisulod sa mong arka ang naluwas sa diha nga niabot ang lunop sa tibuok kalibutan. Mayngon mo usab sa atong panahon karon mga igsoon, ang arka sa kaluwasan mga igsoon walay lain, mao lamang ang atong Ginoong Hesukristo. Ang uban mga igsoon nagsalig og ilang mga arka usab, ang ilang relihiyon, ang ilang simbahan. Apan wala sila magsalig mga igsoon nga tinuod nga arka nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Siya lamang ang tinuod, bugtong tinuod nga Dios. Ang atong mangluluwas wala nay lain mga igsoon. Hallelujah. Matapang ni Apostol Pablo, wala nay laing patukaran pagpahimutang gawas pahimutang na nga atong Ginoong Hesukristo. 1 Corinto 3 versikulo 11. Siya mga igsoon ang atong bato nga patukuranan mga igsoon. Matapang pa sa atong Jesus nga si ibabaw ning bato pagkatukurong ka akong iglesia. Siya ang bato mga igsoon nga patukuranan. Siya ang iglesia, ang iyang mga katawhan mga igsoon mong iyang iglesia, ang iyang mga pinili, ang iyang mga linuwas. Kita karon mga igsoon nga mga Kristohanon, kitang tinuod nga mga katawhan sa Dios mga igsoon, tinuod nga mga anak sa Dios, tinuod nga natawo diha sa Espiritu Santo mga igsoon. Natawo pag-usab. Hallelujah. Kay matod pa sa atong Genesis 1:3 paingon sa 5 gawas nga ang tawo magpakatawo pag-usab sa tubig si Espiritu dili siya makakita sa ginharan sa Dios. Dili siya makasulod sa ginharian sa Dios mga igsoon. Basta kinahanglan nga matawo kita mga igsoon, matawo kita pag-usab, mabag-o kita mga igsoon, matawo kita sa Espiritu. O mao kini mga igsoon ang atong pagkakaplag, ang atong pagkadawat mga igsoon sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong tatag sa kinabuhi sa diyang nidawat kita kaniya diha sa bautismo sa iyang ngalan, napasaylo ang atong mga sala, nadawat nato ang gasang Espiritu Santo, natawo kita diha sa Espiritu mga igsoon. Hallelujah. Og sa bersikulo 11, og sa diha nga ila na kamong pag-ataranon ngadto sa mga hukmanan ug itugyan kamo, ayaw ninyo kaguling daan kung unsa ang inyong igisulti. Apan kinahanglan isulti ninyo ang bisan unsa nga igahatag kaninyo niadtong tagna, kay dili kamo mao ang magasulti kun dili ang Espiritu Santo. Mao kini mga igsoon ang nasinati mga igsoon sa mga tinun-an sa Dios. Sa diha nga gitaral sila mga igsoon sa mga hukmanan, sila ni atubang sa mga Sanhedrin sama kanila ni Esteban o sa mga apostoles mga igsoon, sila Apostol Pedro, Apostol Juan, uban pang mga apostoles, si Apostol Pablo mga igsoon. Sila mga igsoon ni atubang mga igsoon sa mga hukmanan, sa mga hari, sa mga gobernador, sama sa atong Ginoong Hesukristo nga diin siya mga igsoon, ni atubang mga igsoon kang Herodes, kang Pilato mga igsoon, gobernador o kang Herodes nga maigsoon nga diin nitugot o nagtugyan maigsoon kaniya nga siya ilansang ngadto sa krus maigsoon. Mao man usab ang atong kahimtang kita karon nga mga magtotoo sa Ginoo, kita nga mga Kristiyano maigsoon. Musinati usab kita nini maigsoon. Apan matod pa kinahanglan dili kita maigsoon mabalaka maigsoon unsa atong isulti. Kay matod pa ang Espiritu Santo maghatag ra kanato maigsoon unya sa atong unsa ang atong igasulti. Basta gikinahanglan nato maigsoon ang Espiritu Santo. Kay kung wala ang Espiritu Santo kanato, unsa man ang atong mapaabot, unsa man ang atong manlalaban maigsoon nga mosulti unya sa maong panahon sa diha nga ang atong sitwasyon maigsoon may sama usab maigsoon sa mga tinun-an sa Dios, may sama sa mga apostoles nga gisulti sa atong Ginoong Hesus nga diin kita moatubang unya maigsoon sa mga hukmanan, no? Moatubang kita sa mga gobernador, magapamatuod kita maigsoon. Basta gikinahanglan nato maigsoon ang Espiritu Santo. Busa alang kanimo igala og igsoon nga wala pa makadawat sa Espiritu Santo, pangayo sa Dios nga makadawat ka igsoon. Kaya mo lamang kini maigsoon ang atong katapusan nga manlalaban maigsoon ang Espiritu Santo sa Dios. Kaya ang Espiritu Santo mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Bersikulo 12, ug ang igsoon magatugyan siyang igsoon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan magatugyan siyang anak, ug ang mga anak mosupil batok sa iyang ginikanan ug magapatay kanila. So adunay pagbinatukay maigsoon, matod pa gani nga bisan pa ang mga igsoon magunay maigsoon matod pa diha nga
tugyan na ang igsuon ngadto sa kamatayon sa igsuon ug bisan pa ang mga ginikanan sa ilang mga anak, no? May gikanan mo sugot na maigsuon nga ilang mga anak pagkapatyon ug mga anak usab maigsuon mato pa mosupil, mobatok sa ilang ginikanan ug mato pa magapatay kanila. So karon dunay mga balita bisan dunay mga anak kapatyon nila maigsuon ang ilang amahan, patyon nila ang ilang inahan. So grabe na maigsuon kadautan maigsuon sa atong panahon karon maigsuon. Diin atong makita nga nagakatuman na maigsuon ang mga pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Apan naman palagi sa pulong sa Ginoo kamo kini ang sinugdan lamang sa mga kasakit ug dili pa kini mao ang katapusan. Bersikulo 13 katapusan maigsuon og pagadumtan kamo sa tanan tawo tungod sa akong ngalan apan ang mulahutay hantod sa katapusan mamaluwas. Bersikulo 13 maigsuon ang atong Ginoong Hesus nagasulti sa maigsuon sa iyang mga apostolas nga pagadumtan kamo sa iyang mga tinun-an, pagadumtan kamo sa tanang tawo tungod sa akong ngalan. Mao usab kini maigsuon nahitabo kon si Israel maigsuon. Ang Israel maigsuon halos tanan ang nasod iyang silingan nga mga nasod maigsuon. Ang mga nasod nga diin nagadumot kaniya maigsuon nga nagpakig-away kaniya nga nagpakigbatok kaniya maigsuon. Mao kini maigsuon ang ila karong nasinati maigsuon. Mga to pagadumtan sila sa tanan kanasuran tungod sa ngalan sa Ginoo. Tungod maigsuon sa Dios nga ilang gialagad. Ngano nga nahitabo kini maigsuon si Israel. So ang Israel maigsuon sa katapusan maigsuon maubot man ang panahon maigsuon nga sila tabangan sa tanang kaaway nila nga mga nasod, tanang kanasuran nga mobatok kanila maigsuon. O unsa bakha ang ilang dangatan maigsuon mapildi sila maigsuon sa sinugdan apan atong basa diha sa balaang kasulatan nga ang Dios magalaban kanila maigsuon magaluwas kanila sa katapusan. Sa diha nga moabot ang panahon maigsuon nga sila hinulsol sa pagkakaroon maigsuon ng Israel nagasalig lamang maigsuon kaha sa ilang mga armas nga igugubat, nagasalig sila maigsuon sa unsa man ang mga bag-o nga mga high-tech nga mga ilang gamit sa panggubatan, mga bomba, mga missile unsa ba maigsuon karon ang anaa kanila maigsuon sama nining mga Iron Drone unsa ba maigsuon nga ilang ginagamit maigsuon, mga laser o aron mapakita nila maigsuon nga sila makalaban gyud sa ilang nasod. Walay pagsalig maigsuon sa Ginoo. Karon maigsuon sa mga balita sa Israel walay atong kita maigsuon nga nagpakita sila maigsuon nga sila nagsandig sa Dios alang nining maong gubat nga ila karon nga ginaatubang kun dili maigsuon nagsalig sila maigsuon sa ilang mga armas o nagsalig sila maigsuon sa mga tabang nga armas gikan sa Amerika uban pa maigsuon nga nasod. Doon na maganingon maigsuon nga bisan pa mga armas nga gikan sa Ukraine so naa sa Israel. So diyan ato makuan maigsuon nga nisalig gid sila maigsuon sa ilang kaugalingon. Apan sa katapusan maigsuon sa diha nga mapildi na sila maigsuon nga himuon na nila ang tanang mga butang adunay pipila ka mga nasod nga nitabang usab kanila apan pildihon gyud sila maigsuon. Diyan na maigsuon sila maghinulsol ug diyan na sila maigsuon moila sa Dios nga ang Dios lamang ang atong Ginoong Hesukristo siya lamang maigsuon ang ilang manluwas. Siya lamang ang atong manluwas kitang tanan iyang magkatawhan. Ug sa diha nga kini moabot na maigsuon sila pagaluson sa Dios ang mga katawhan sa Israel ang iyang mga katawhan ug nga sila pagalabanan sa Dios ug ang Dios na mo'y makig-away maigsuon sa magpakigbatok kanila nga mga nasod. Ug matod pa diha maigsuon mabasa nato sa mga pulong usab sa Dios nga diin ang iyang mga kaaway maigsuon sila maigsuon unay na maigsuon magpinatyanay maigsuon sila
So mao kana maigsoon ang dangatan sa mga nasod nga makig-away sa Israel maigsoon. Ang mahitabo sa diha maigsoon nga gubaton nilang Israel. Unsa ba ka maigsoon ilang mapildi ang Israel. Wala na sila lain mao nahuna kundi maigsoon ang ilang nasabi nga kaugalingon nga mga nasod tungod kay sila aron magpaila nga sila mao yung pinakagamahanan, pinaka power maigsoon diya sa natad sa panggubatan sama sa Russia, sa China, Amerika. So uban pa nga mga nasod maigsoon sa Germany. So usa pa maigsoon ang mga nasod nga diin maigsoon sa Korea nga nagunahuna maigsoon nga sila gyud ang labaw no ang mahitabo maigsoon nga magkagubat sila maigsoon sa katapusan. Hallelujah. Mao kini maigsoon ang paagi diin maigsoon ang panimalo sa Dios sa iyang paglaban sa Israel. Masinati maigsoon sa mga kanasuran nga magkigbatok sa Israel. Sila maigsoon mag-unay pag pinatinay. Ug sa katapusan maigsoon ato sa mabasa sa pinadiyag nga ang tanan kanasuran maigsoon magkahiusa na gyud maigsoon aron sa pagbatok na usab pagkigbatok sa katapusan maigsoon ang katapusang gubat sa Armageddon diin nga ang mga katawan sa Dios maigsoon didto sa bagong Jerusalem pagalikusan maigsoon sa mga kaaway ug mato pa sila maisama maigsoon sa bunbon sa dagat. Ato kanang mabasa maigsoon sa pinadiyag atong basahon sa makadyot maigsoon ang nagiskot maigsoon sa diin nga ang katawan sa Dios maigsoon nga diin sila pagalikusan maigsoon sa mga kasundaluhan dinhi sa pinadiyag 20 bersikulo 'Excuse me. Pinadiyag 19 bersikulo 19 mato pa maigsoon og nakita ko ang mapintas nga mananap ug ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa kasundaluhan nga nagtagbo aron sa pagpakigubat batok sa nagkabayo ug batok sa iyang panon sa kasundaluhan. Hallelujah. Mato pa dinhi maigsoon nga ang panon sa mga kasundaluhan nga managtagbo aron sa pagpakigubat batok sa mga nagkabayo ug batok sa iyang panon sa kasundaluhan. Ug nadakpan ang mapintas nga mananap ug uban kaniya nadakpan ang mga